Hi, hello mga kabaang, mga idol, kumusta man tanan? Hinaut namos mayong palawas. Akong katawan pag-usab tong bugtong higugmaon kay bugtong panggaon kay murag kuwang to gamay kini. Sakto na gini mo niya saktong lyrics sa akong compose na. Ani ako nahinumduman mo pa ba ang mga panumpaw, mga saanta na mag-inunungay kitang duha pagaksa ko kanang hugot yun kaayo kay gimingaw na kaayo ko nimo nagsinaaray tang magminahalay ug di na ko mapugngan ang gibati sa kong dughan. Ikaw lang ang bugtong panggaon ko kay ikaw ang bugtong gipitik ng kasing-kasing pinanggato itinod ang gugma ko ug walay laing panggaon bugtong ikaw lang. Ang turon ko nga dugay nagyud kaayo nga nagpaabot ko nga ikaw akong maangkon unta kitang duha mahiusan na sa altar sa kaminyon kitang duha unta makadayon ikaw lang ang bugtong panggaon ko kay ikaw ang bugtong gipitik ng kasing-kasing pinanggato itinod ang gugma ko nga malaylay panggaon bugtong ikaw bugtong ikaw bugtong ikaw lang bugtong panggaon ko ikaw lang bugtong gipitik kasing-kasing ikaw lang wala na'y lain pa ikaw lang bugtong gihigugma ikaw lang. Maorta mga boys and girls, mga friends, mga idol, natukaw yan mo ning kanta ha. Ikanta na ko ni pag-usab kay mo ni ang kumpletong lyrics na ko sa akong pag-compose ani. Siya tatos na nang tan-aw ning kanta ha. Ayaw mo kalimot pag-like o pag-share kung mahimo. Sa tatos nang tanaw ni og sa Tagalibubay sa mga subon Junior Mandido, Bunyong Mandido ni Jucas Balero, Rinrin Mandido, og ni Kent Adrian Mandido, ni John Paul Mahipos, yung Brian Mahipos, og ni Joseph Ayan, Iscarda, Laluna Jo, Jimarjik sa Tinitigan, sa Tinitigan, og ni John Lloyd Laluna, Freddy Stomago, og J. Amistad, shout out sad, ni Idol, Marflo Laudi,
may namos may panglawas diya mga idol, mga kabaang. Sa taot sa kumagwang ni Julie George sa ni Dong Arnel nang Wilin dong Jerry uni pa nila ni Dong Remark dong Jorin dong Amil dong Arsi dong Proy dong Aloy dong Jeremy dong day Lindimi day Gisiri sa taot sa day Grace Rosa dong Junjun Rosa day Glenn Rosa ni day Joan Rosa ni Mission ni Rosa og Ubin Tanyisa og Rini Bisaya og Tanlom Stevie og Antonio Lumbay from Isya Bohol og Danilo Clario ni Rosa sa tanan na lang matanaw aning video ha gatong nakuha na ko gatong kung nakalimtan sunod lang tong video. Salamat din sa pagtanaw og ay kalimot pag-like pag-share dinun takotob galis ulis na to. Salamat sa Diyos, bye bye.